Kung papilion mo unsa may inyong pilion, ang kanang daan o bag-o. Papilion mo ron og sinina, unsa may gusto nyo isulob, daan o bag-o. Kusga. Papilion mo balay, unsa man, daan o bag-o. Kusga ba? Papilion mo og sakyanan, daan o bag-o. Papilion mo og asawa, daan o bag-o. Papilion mo og bana, daan o bag-o. Papilion mo og pari, daan o bag-o. Ilas ba yan? Na, generally speaking, ganahan kitag bag-o. Bag-ong adlaw, bag-ong mga achievements, bag-ong mga leader sa nasod. Nawa karon, di ba, ang daan, gailisan og bag-o, kasagara, no? Nga naman, tungod kay mangita gitag bag-o. Bag-o na sad nga pagbati. Ganahan ta na Kay kanang luma na, sa Tagalog man na luma, daan, puol niya kanang sana obsolete ba naganahan bisan kanang choir magsige man na sila bag-o kanta kay sige lag balik-balik abot na lag napo katuig maura gyapong entrance song makaingon ta unsa mamuwa mo'y nakatunang lain ngita sa tag bag-o nya proud kita kung natay bag-ong nakatunan bag-ong napalit bag-o nga nahimo muna sa atong ikaduhang pagbasa, ang Ginoo sad nagsigi siyag himog bag-o nga matod pagani niya dire karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan nya niingon pagyud kuno ang Dios akong pahiran ang ilang mga luha sa patoy usa dire giingon ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. So kining daang mga butang mao ni hinungdan makahilak ta, dunay kasakit, ana. Niya gibutang dayon niya diri sa katapusan isulat kini siya miingon usab kanako isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayod. So bisan ang Ginoo mga igsoon gusto siya bag-o. Nya kanus aman ta mabag-o kanang bag-o ang tanan atong paminaw hastang atong kasakit mailisan og kalipay kon tumano nato ang iyang sugo matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo maghatag ako kaninyo bag-ong sugo ug unsa maning sugua paghigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo mao dinhi ang makabag-o ang Pilipinas karon nagkinahanglan ba og kabag-uhan nagkinahanglan o naabay mga kasakit o kalisdanan karon sa atong nasod naawa hinaot unta nga ang atong mga leaders, labi na gyud mga political leaders, mabag-o sila. Ug unsa may bag-oho nila, kanig yung paghigugmaay. Karon kadungog ko, ang giplano na sad sa mga bag-ong Congress, bag-ong Senate, impeachment lang yapon. Kanang impeachment, karaan man kay na. Di ba? Karaan ba? Muhunong na unta sila ana, kay katong past 3 years, murag puros-puros raman to related sa impeachment sa Vice President. Kapoy, laay, sig balik-balik anang siging hisgot anang confidential fund, unya naay laing funds nga nangawagtang nga tag bilyon-bilyon wa hisgot Ari ragid aring 125 million. Kapoy, laay, di ba? Sig balik-balik.
ni ay mga drogas karon nga nikusog na, ni ay kagutom karon nga grabe, unemployment, ni apay graft and corruption nga purting nakahatag og kasakit nato, mga krimen, kidnapping, killings, na nasa ron, mga tulis, mga smuggling, ni apay mga agricultural nato nga aspect, wa maatiman, nga libon ang mga uma, kay wa nay budget, hastang ato ganing tisda, wa nay hapit budget. Dinhi ay sige tag atiman aning ato kunuhayng mga scholars hurot sa atong budget. Hilak in town. Hain naman ng free college education. Nanarbay daghang mangangkon anak, galalis pud sila kinsa jud kunoy author, kinsay nakapa-approve anang free college education. Ngano man lagi ni amay daghang nidangop nato dinhi. Hain naman ng free college education. Lalis-lalisan pa, inangkunay anang honor, mga hangol kay honor, pero sa trabaho, mga tapulan. Nga naman, kay way gugma. Maglalis pagid mo ang nagkinsay, nag-author anang free college education. Murar magyug na itinuod nga free college. Pinili, tingali, ginagmay. Kanindot unta, og naagid na, niya inangkunay. Haron lang yun butaran, aron musikat. Siging kusog ay mangangkon og mga dungog, pero dili mahigugmang mubuhat. Og unsa man ang tinuod nga nahigugma, ilingi ay mong tupad. Yung nahigugma ka na ako. Pangutan ba? Akanang wa mulingi, mga yawan o na, wag yun nahigugma. Itagaan ta mong second chance, gilingi Lingi ba, mong tupad ba? Yung nahigugma ka na ako. Sige na ba? Kinsa man ang tinuod nga nahigugma, si Jesus gibudhian ni Judas. Imbis si Jesus mulibak ni Judas, paglakaw ng Judas kay i-report na siya. Unsa may gisulti ni Jesus, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Himaya ang iyang gihisgutan. Unsa man ang himaya nga ihatag niya, gahom, kalipay o kabalaan. Maunay himaya, ang gahom, ang kalipay o ang kabalaan, ang kusog. Himaya sa Dios. Maunay ingon to, himaya sa Dios dito sa langit. Ang gahom, kalipay, kusog, kabalaan sa Dios. Ningon si Kristo sa dihang gibudhian na siya, ipadayag na karon ang akong himaya. Niya pinaagi aning akong pagpadayag sa himaya, ako sang gihimaya ang Dios. Pasabot di ay wa mohonong og higugma si Hesus ngadto ni Judas, og niingon si Hesus, karon na gyud ninyo mapamatud-an unsa ka lig-on, unsa ka kaning buhi ang akong gugma sa matag usa ninyo, nga bisan pag inyo kong budhian mosamot ang akong gugma. Og mao nang niingon siya, paghigugma ay sad mo samas akong paghigugma kaninyo. Karon kay nidaog naman, na inidaog sa team Marcos, na inidaog sa team Duterte, na sa inidaog sa team nilang Leni Robredo, kanang sila sa tong duha. Ato sila hangyoon, humanamang eleksyon, maghigugmaay na. Una ang maghigugmaay ang nidaog. Hala, paghiusa na mo para sa atong nasod, dili kay magsigi lang gyapon contest o kinsay mas maayo nila. Pulos na mo gimatagaag mandate sa atong nasod. Gisugo na mo sa katawhan. Trabaho na mo para sa katawhan, dili para sa inyong kaugalingon. Kana mo'y nahigugma. Nya ang nangapildi, yung saon man sa to. Kamong nangapildi, higugmaa ang nakadaog. Kamo sang nakadaog, higugmaa ang nangapildi. Pag-istorya na mo, inatapos na ang laban, apir. Walang personalan, trabaho lang. Para sa nasod, para sa bayan. Ana, haron, mabag-o ang Pilipinas. Hapit na rabasan moabot ang tinguan, basig magsige na sa tagbahaan eh. Unya, way mo angkon o kinsay hinungdan sa baha. Unya, kung naaga ni murag arang-arang, daygos mga tao, mag-ilog og angkon. Ayaw na ana. Ang himaya, ang himayaon nato,
ang Dios. Diri sa unang pagbasa, naglakaw sila si San Pablo, lain-laing lugar, gipanghisgutan, sigig baktas, dili ni dungol nga lugar, halagyo ni. Ilang gibaktas og maayo. Unsa may ilang gisangyaw? Gisangyaw nila si Kristo nga mao ang kaluwasan. Gisangyaw nila ang gugma sa Dios para natong tanan nga niabot dinhi sa San Vicente karon. Way hunong sangyaw, sigig sangyaw. Bikinsa ninyo dinhi ang magsigig sangyaw human sa misa nga naapatay slat nga palitonon. Taas ang kamot. Kinsay mo sangyaw ani nga naapay slat nga palitonon, taas ang kamot. Sige na, taas lagi. Ginoo ko, mao day hinungdan nga wa pa gini mahurot atong slat. Kay di man mo musangyaw, unsa man yung isangyaw, unsay numero sa swertres karon nga posible mo daog, unsay mga pagwapa, unsay pa-healthy, unsay pa negosyong bag-o, labaw sa tanan, at itong pagdayong eleksyon, hain rong hinatagay, linya dito, linya, siging tiksanay, di adiri, di ay mo nga, ala, linya, traffic ang daan. Kusog kita musangyaw, isangyaw nga mamalitag slat. Be, tagaan tamog second chance. Ang moisas kamot, nahigugma. Ang di moisa, impirnohonon. Sige, kinsaroy mo sangyaw, nga naapay slat, nga palitonon, ta sa kamot. Gugma man nato simbahan. Awa na ko'y laing chance ninyo ha. Bahala na mo diya. Wa mo nahigugma. Unsa may mahitabo niyo, daan na kinabuhi. Kamong musangyaw, kamong mamaligya, inahot doon tanig palit kay si Padre Siano, balhinono na. May lang untag di madayon, pero madayon. Ni-request man sa dito, kay dako pa mag-itag bayronon din pero kung madayon, di man sa kumbalibad. Ang isang yaw karon inahot doon na itong palit, kay wa na'y mamaligya ani. Mo na lang ni last na tong slot, ang atong GHDP para sa ato dinhing pista, ang ato na lang ang tulubago nato sa atong mga winners nga kapilya. Naapay 23,112 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kotobra ni karong May 31. Mahurot og sa dili na kumusangyaw ani. Nya kadtong dili mahatagan, panghigda lang mo nga malinawon. Ay na mo pagyaw-yaw kay dili man nato sayop na ana sa gugma sa mga tao nga kunuhay nagsimba-simba pero di gyud kapalit bisag 100 pesos. Mga hudas kay bang. O kinsa man as hudas bakakon, kinsa may sentro ni hudas kwarta. Nya unsaon man yang kwarta, iyang isugal, iyang iinom, personal niya, di niya iapil. Nya kay wa naman siya kwarta, gibaligya niya sa Kristo. So kamong dili mo palit og slot, do na mo'y pagkahudas. Labi na gyud nga amoy 100 nya di mo palit, may pagkahudas gyud mo. No? Kana bang magsiking wa ko'y kwarta pa diri, wa ko. Hudas, bakakon manas hudas. Maubitan ng mga bana, nga mga bit, ingnon ni sa asawa, hudas kang, panuwaya ka, hudas ka. Lingyay mong tupad. Ing na, hudas ka. Karong June 2 hangtod sa July 2, mawa ko din sa atong parokya. Posible gyapon mo balik. Pero kung balhinon ko, inigbalik na ko, igo na lang ko manghipos. Kaya mutabok na ko ngadto sunod nga parokya, asa ko balhinon. Muna, di na ta magkuyog og dugay. Ako lang hangyo, hutdalag palit ning slot. Aron naatay banding. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, napay 3,200 kapin, tag 500 pesos. Kana siya, o inyo ning paliton, padayon ang atong banding, kay dili man nimo katapusan, pero di na ta mag-uban, isip inyo kung parish priest. Pero kung itugot sad, kay dako pa man kani atong bayronon dinhi,
Kaya ako raman sa ning ibilin sa sunod nga pari, mga 60 million pa man more or less. Kung iya sa ning dawaton, ako ra sa ning ibilin. Asa man ni ipasa sa bagong pari o niya nga mupuli, anha ninyo. So, mo na, kung ako'y magpabilin, tabang yung ko ninyo pangita para i-settle aning mga 60 million. Pero kung balhinon ko, ang bagong pari, ambot mo tabang ba ninyo o kamo gipapasaanon ani hangtod sa katapusan sa panahon. Una, importante kayo ang atong paghigugma ay mag-inantusay ta para nining maong gugma. Ako din for 6 years, naningkamot ko pag-antos aron mapakita nato nga nahigugma ta sa atong lugar. Ug unsa may nahitabo, nabag-o ba ang naong dinhi sa atong parokya o daan lang gyapon? Manindog na ta.